Job chapter number 4. Kung nasa amen? Tanang maningdog paliw para sa pagbasa palong sa Diyos. Job chapter 4 verse number 1. Job chapter number 4 and verse number 1. Then Eliphaz the Temanite answered and said, if we essay to commune with thee, the word essay means magsulay. If we essay to commune with thee, wilt thou be grieved? But who can withhold himself from speaking? Behold, thou hast instructed many, and thou hast strengthened the weak hands. Thy words have upholden him that was falling, and thou hast strengthened the feeble knees. But now it is come upon thee, and thou faintest. It toucheth thee, and thou art troubled. Let's read that in Messiah in verse 1. Unya si Eliphaz ang temenhon mitubag ug miingon. Kung kami mosulay sa pagpakigsulti kanimo, ikaw ba mag-uol? Apan kinsang makahimo pagpugong sayang kaugalingon gikan sa pagsulti. Tanawa, ikaw mipahimangno sa daghan, o ikaw mipalig-on sa luya nga mga kamot. Ang imong mga pulong mipabarog kaniya nga nagakatumba, o ikaw mipalig-on sa huyang nga mga tuhod. Apan karon kini miabot nganha kanimo, o ikaw naluya. Kini nagatandog kanimo, o ikaw nasamok. Title of my message this morning is when a good Christian has a bad day. You ever have a bad day? I think we've all had a few bad days. Kung mayong Kristohano na ay, what is bad day? Bad day na lang. Kung mayong Kristohano na ay bad day. And let's talk about that this morning. When a good Christian has a bad day. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe. Heavenly Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. I pray, Lord, you'd fill me with your spirit as I deliver the message this morning. Thank you for our church. Thank you, Lord, for their willingness to forgive and love and help again. Thank you, Lord, for the message you've given me, a very practical, helpful message this morning. I pray, Lord, you'd help us to be strengtheners of others when they're struggling. Bless the message, Lord. Fill me with your spirit, God. You know I'm weak this morning. Would you help me, Father? I need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Morag, kitang tanan na hibalo sa sugilanon ni Job. But allow me to review it just a little bit. Aron mainumdum na ta. Let's go to Job chapter 1, verse 1. We're going to kind of bounce around the book of Job a little bit. Job 1 and verse 1. Diri, ang Diyos magpaila-ila kanato nining tawhanas nga si Job. It's not job. It doesn't mean trabaho. It's Job. Nagadungan ko sa story sa bagong Kristohanon. Yang gisulti. Naglusod sila, kabayan sa trabaho. He said, so I opened my Bible to the book of Job to see what I could learn about my job. And he's in heaven now, so he probably knows I'm making fun of him. He told the story himself. Job chapter 1, verse 1. Kung nana say amen. There was a man in the land of Uz, that's a great country, whose name was Job. And that man was perfect. Perfect doesn't mean perfecto nga walay sala. It means hingpit siya sa iyang batasan. Kompleto siya, mature, manggod. That man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. I think it's eschewed evil. Diha ayos ka tao, diha sa yuta sa Uz, kang kinsang ngalan mao si Job. O kana nga tao hingpit og matulid, og usa nga nahadlok sa Dios, og milikay sa dautan. That word milikay is a little bit weak. The word eschew is the idea of you hate it, therefore you avoid it. Mulikay tungod nagdumok ka niya, nagiluod ka niya nga dautan, so maglikay ka niya. It does mean likay, but it's the idea of tungod sa pagdumot, tungod sa kaluod. If Job were alive today, we would say Job is a great Christian. Siyempre, sa iyang panahon, si Kristo wala pa niabot 3,000 years pa, hangtod sa pag-abot ni Kristo, 3,000 years kapin. Pero,
Kung buhi siya karon, kita mo sulti siya uska nindot nga Kristohanon. He was, we say in English, he was the real deal. Meaning, matinud-anon siya sa kinatibukan. Let me show you what I'm talking about. Job 31 verse 6. We're going to look at a lot of verses around the book of Job. Most of the verses today will come from Job. Basin tanan, wala ko sure. Job 31 verse 6. Job 31 verse 6. Kunana say amen. Let me be weighed in an even balance, that God may know mine integrity. Itugo kanako nga matimbang diya sa balanse nga timbangan. What is balanse nga timbangan mean to you? It's like a scale, right? The two sides. What he's saying is, buot ko nga ang Diyos magsusi sa akong kinabuhi. You can weigh me. Put me on the scale, makatimbang ka sa akong batasan. That's what he's saying here. It's the idea of I'm willing to be searched out. Buot ko nga ang Diyos mag-investigar sa akong kinabuhi, sa akong batasan. Why? Aron ang Diyos masayod sa akong kaligdong. A few weeks ago, nagwalik ko sa mensahe, kabayan niya nga pulong kaligdong, pagkaligdong. It means, matinud-ano ng tao sa kinatibukan, walay pagpakaroon inon. That's the word integrity. Si Job walay kahadlok sa pagsusi sa Diyos. Tungod siya uska tao sa kaligdong. Integrity, matinud-anon siya sa kinatibukan. That doesn't mean walay sala. It means walay faking, walay pagpakaaron inon. He was the real deal. And God knew it. Ang Diyos nahibalo sa batasan ni Job. Go back to Job 1. We're going to be around. Keep your Bibles ready. Job chapter 1, look at verse 8. Daghang tao mo basa sa Job, o kumubot na sa chapter 3 or 4, ang ilang hunuhuna, mapalong na, o yung mata lang mo basa. Diba? You ever done that with Job? Imong mata nagbasa, pero imong hunuhuna napalong na. Pero wala, ang imong hunuhuna na dere, diba? So naidaghang details sa books sa Job nga dili mamatiktan sa tao. Look at Job chapter 1 verse 8. Ang Diyos nahibalo sa batasan ni Job. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil. I'm really not sure how to pronounce that word. Escheweth. I'm not sure. O ang Ginoo miingon nga to ni Satanas, nakahuna-huna ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Nga walay sama kaniya diya sa yuta, usa ka hingpit o usa ka matulid nga tawo, usa nga nagakahadlok sa Dios ug nagalikay sa dautan. Si Job dili usa ka tigpakaron ingnon ug ang Dios nahibalo niya na. Now let's go back to Job 1:2. We'll continue where we were. We introduced in verse 1. Now let's look at verse 2 and 3. Unsa atong makitaan kabayan sa kinabuhi ni Job. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters. His substance also was 7,000 sheep and 3,000 camels and 500 yoke of oxen and 500 she-asses and a very great household, so that this man was the greatest of all the men of the east. That word greatest means richest. Pinakadato siya. Mas dako ang iyang katigayonan kaysa tanan tao duo sa iyang dapit. O dihay nahimugso ngato kaniya nga pito ka lalaking anak ug tulo ka babaeng anak. Ang iyang kaptangan usab 7,000 ka karnero, 7,000 sheep. Kung naay tao diri sa Pilipinas, unsang common? 2 or 3 pigs. Diba? 7,000 sheep. Dato siya. O 3,000 ka camel. That's a great English word, camel. It's actually not English. It's Hebrew. The word camel is Hebrew. O 5 ka gatos kayugohan sa baka. So that 5 ka gatos means 500 yoke or 1,000 tanan kay kanunay na dua sa yugo. So 1,000 baka para sa pagdaro sa umahan. Og 5 ka gato sa bayeng asno, og uskadako kaayo nga panimalay, mao nga kining tawhana, mao ang pinakadako sa tanan mga tao sa silangan. So what we see here is Job was a man of God. Matarong siya sa matag bayan sa iyang kinabuhi, og
Gibless siya sa Ginoo labaw sa bisang kinsay laing nga doon niya. Ang tibok area niya way laing ay mas blessed kay ni Job. So what have we seen? Matinud-anod siya sa kinatibukan, wala siya pagpakaroon ingnon. Gibless kayud siya sa Ginoo sa iyang tibok kinabuhi. Apan dali kana ra. Si Job nagpakabanapod kabahin sa uban. Not his own family only. We see that also in chapter 1. Pero nagpakabana siya kabahin sa uban pod. Turn with me to Job 4 verse 3. Lantaon na to ang, this is our text verse from earlier. Lantaon na to ang iyang batasan. Job chapter 4 verse 3. Si Eliphaz nagastori kaniya diri, behold, thou, Job, hast instructed many, and thou hast strengthened the weak hands. Tanawa, ikaw mi pahimangno as tudlo pagiya, ikaw mi pahimangno sa daghan. Pila ka tao yang gitabang daghan. O ikaw mi palikon sa luya nga kamot. Si Job wala siya nagsunod sa Ginoo lang. He also cared about others. Siya nagtulo sa uban. What did he teach them? Sagrado, kabayan sa iyang Diyos. No question, Job had great faith in God. O diat nining nga panahon na. I know Job is in the middle of the Old Testament in the way we have the books listed, but you realize Job probably lived at the same time as Moses. So diha sa panahon, na mga tao nagato si Moses gayud nagsula sa book of Job. Basin, wala ta kabalo sigurado, pero na chance mahimo man, dakog yun ang chance nga si Moses nagkaila ni Job. Dakog yun ang chance. So, kinsa nagsula sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy? Si Moses. So, samtang buhi pa si Job, nini nga panahon na, wala gayud ang Biblia. Wala Genesis, wala Exodus. So, kung ang tao ganahan mo katon kabayan sa Diyos, kinahanglan siya mo katon gikan sa uban nga kaila sa Diyos. And Job knew God. Si Job nagkaila sa Diyos. No doubt, si Job nagtulo sa uban nga kinahanglan mo salig sa Ginoo. Diya sa ilang panahon sa kalisod, kamaluyat na ang ilang espiritu siya, nag-encourage na, but let's have faith in God, magsalig ta sa Ginoo, let's keep doing right. No doubt, he taught them the fear of the Lord. The Bible says in Proverbs, "Hear my son, I will teach you the fear of the Lord." And the Bible says si Job nahadlok sa Ginoo, meaning he allowed his understanding of God to stop him from doing wrong. That's the fear of the Lord. Ang kahadlok sa Ginoo, mopugong nimo gikan sa sala. So Job, no doubt, taught people to fear God sa mga siya mismo nahadlok sa Ginoo. What I'm trying to show you is this. Si Job, I said 3,000 years earlier. That's not true. 3,000 years was before the flood. 2,000 years before Christ was born. Si Job nagkinabuhi sumala sa pagtudlo ni Kristo. He walked with God. He lived for others. He loved his family. He trained his family. He taught others. But that's not all. Tanawang verse 4. Wala siya nagtulo lang. Wala siya naggiya lang. Tanaw ni, nag-encourage siya. Nagpalikon siya sa lain. Thy words have upholden him that was falling, and thou hast strengthened the feeble knees. Ang imong mga pulong mipabarog kaniya nga naga katumba. So someone is starting to fall, and Job would go to them and say, let me encourage you. Naluya na imong pagtuo. Naglusod ka sa imong Christian life karon. Siyempre wala pa'y pulong Christian, but you understand what I mean. In his words, he was an encourager. Can I say what we need in our church? We need Christians who are encouragers. Magpalig-on sa uban, pinaagi sa ilang mga pulong. Dali ta kinalan sa mga chismosang baki. Kinalan mga tao nga mo palig-on. Kung makadung ka sa bad news kabayan sa uban, dali ka kinalan magsulti sa laing membro sa church. Kinalan ka mo palig-on kaniya. But that was Job. He was a great Christian. So wala pa si Kristo na tao. Pero dali ka na ra. Job didn't just help people with words. Go to Job 29 verse 15. I wish we could read the whole chapter of Job 29, but wala tay time karon. Kaya kung madugang Pastor Mawali, maggutomon gayor ang mga membro, magmugot na. So dali ta mo basa sa tibok chapter. Job 29 verse 15. Kung nana sa amen? I was eyes to the blind, and feet was I to the lame.
I was a father to the poor, and the cause which I knew not, I searched out. Ako kaniadto mga mata ngadto sa mga buta, ug mga tiil ako ngadto sa mga bakol. Ako kaniadto uska amahan ngadto sa mga kabos, ug ang hinungdan nga ako wala nahibalo akong gipangita. Wala siya nagtudlo og nag-encourage og naggiya lang. Wala siya nagpalig-on lang sa mga tao naglusod. He also helped practically. He said, I helped the handicapped people. PWD, di ba? Person with a disability. Have you ever noticed people who have a disability, it is not, what's the word I'm looking for? Unsay pulong akong gipangita? Helping someone with a disability is not comfortable. Di ba? It's difficult. Lusod nga mutabang sa tao nga dali makalakaw because you have to pick them up, move them. Di ba? If somebody's blind, it's hard to help them. He said, I helped them personally. He said, I was a father to the poor. Now tell me, what does a father do for his children? Magati man sa iyang kinahanglan. So kini nga datong nga tao, nakatabang sa mga handicap, ug naghatag nga sa mga pobre. He was a real Christian. Siyang tinuod, matinud-anon nga Kristohanon. I'm simply saying this morning, if he was alive today, he would be the best Christian in our church. However, there was a time when even Job had a bad day and his faith failed. Bisan si Job na ay usa ka bad day. Naay usa ka adlaw nga napakyas na gayud, na hugno na ang iyang pagtuo. Naay panahon nga siya misulti sa mga butang nga wala nahiangay alang sa usa ka madungganong nga tao sama kaniya. Naay panahon nga bisan si Job nagsugod og duha-duha sa gugma ug kaayo sa iyang Dios. Now you listen to me. Kini ang tao nga nagsulti sa uban, kinahanglan ka mo salig sa Ginoo. Kinahanglan ka padayon mo lagad sa Ginoo. Ayaw magundang tungod sa kalisod. Bisan siya na adlaw nagsugod og duha-duha sa gugma sa Dios. Job had a bad day. Ug karon bunta ganan ra kung mo painumdum sa atong church that everyone has bad days. Kitang tanan na mga bad days. I think we all know the story of Job's bad day. Usa ka adlaw, ang tanan niyang napatuna nining kalibutan na nawala na gayud. Watch now, sulod sa uska oras. Sunod-sunod ang iyang mga trabahante miabot aron muhatod sa bad news. Ang tanan nimong mga mananap gikawa o gipatay. Uban ang halos tanan nimong mga trabahante. Job, dalit na kadato, pobre na gayud ka. Nawala na ang tanan. O ang tanan nimong pulo ka anak, patay na gayud, wala bisan usa nga nabiling nga kanimo. All of that happened in less than an hour. Dalit na yabot sa 1 hour, nawala na ang tanan. Naghuna-huna ko nga kitang tanan makauyon, nga kanao sa kadakong bad day. Pero ganan ko kamo mo kita kung unsay gibuha ni Job diya sa iyang bad day. Job 1 verse 20. Kini diri magpruweba nga ang Christianity ni Job maglabaw gayud sa atoa. Job chapter 1 verse 20. Unsa iyang gihimo? Sa diya nakadungot siya tanan iyang katigayon na nawala na o ang tanan niyang anak gipatay. Job 1 verse 20. Kung nanasa amen? Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped. And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this Job sinned not, nor charged God foolishly. That word charge is sumbong.
Have you ever accused God in your heart? Murag kitang tanan naghimo ni anak nga sayo. Ni anak nga adlaw si Job wala. Let me read it to you in Visayas. Unya, si Job mitindog ug migisi sa iyang kupog, mikagi sa iyang ulo. Kana akong plano para sa akong kaugalingon. O, pero guwapo ra gyapon, so okay man. That was for you, Beth. Og mihapa nganha sa yuta og misimba. I just ruined the sad feeling. Kitang tanan na looy kayo ang kemtang ni Job. Oh, Pastor Mike upaw na. Unod nun kamong tanan. Here we go. Alright, let's try to be serious. Og mihapa nganha sa yuta og misimba. Og miingon, hubo ako nga migawas sa taguangkan sa akong inahan, ug hubo ako nga mubalik didto. Ang Ginoo mihatag, ug ang Ginoo mikuha, dalayegon ang ngalan sa Ginoo. Dinhi nining tanan si Job wala nakasala ni sa binuwang mipasangil sa Diyos. I don't know pasangil. I'm assuming it means sumbong. Wow. Job was the real deal. Siya ang tinuod nga Kristohanon. Lig-on gihapon ang iyang pagtuo. Kaya sa lang nga nawalat na gayud ang tanan. Sa sunod chapter 2, ang Diyos nagsulti nga to sa Yawat, kabayan ni Job, sorry. And still he, Job, holdeth fast his integrity. Og sa gihapon siya nagahupot nga malig-on sa iyang kaligdong. After all that, lig-on gihapon iyang pagtuo. Dayon ang dugang pang mga pagsulay midanga kaniya. Ang iyang mayong panglawas nawala naman. Go to Job chapter 2 verse 7. Job chapter 2 verse 7. Kunana say amen? So went Satan forth from the presence of the Lord and smote Job with sore boils from the sole of his foot, unto his crown. Busa si Satanas mipahawag gikan sa atubangan sa Ginoo, mihampak ni Job, pinaagi sa mangut-ngut nga mga hubag gikan sa lapalapa sa iyang tiil ngadto sa iyang alimpulo. The English word boil is translated as mga hubag. That's a little bit weak. Sa Bisaya, normally kita maggamit sa pulong matagtiki. Kita naka-experience sa matagtiki? Sakit gyud. One time sa akong kinabuhi, na ako'y matagtiki. Nainomdom ko, namin dito sa Dumaguete. Ako'y matagtiki sa likod sa akong leg dere. Maglingkod ko dito sa PA booth, dito sa Dumaguete. Kini akong paglingkod. Kanara. Aron dali mo hikap. Kay sakit kayo. I couldn't sit back. Ay, sakit kayo. But did you see what it said? Si Job na ay matagtiki gikan sa lapalapa sa tiil. Sa ibabaw sa iyang ulo. Dili siya makalingkod. Dili siya makatindog. Dili siya makahigda. Wala siya'y pahulay. You don't lay on the spot where the boil is. Pero naput sa lapalapa sa tiil. It was the worst possible torture that the devil could imagine. Ang pinakangilad nga laraw nga mahimo diya sa kasing-kasing sa Yawa. Dakot gayud ang iyang pagantos. And even then, things still got worse. Nagsamot pa ang iyang kahimtang. Tanawa ang verse, I lost my place, hold on. Look at verse, we need to read this. Look at verse 8, Job chapter 2, before we go to the next thing. Unsay ang gibuhat, and he took him a potsherd to scrape himself withal,
and he sat down among the ashes. Og siya mikuha kaniya, alang sa iyang kaugalingon, og siya mikuha kaniya og usa ka tipaka sa kolon. Sa niyo kolon, pottery gihimo sa yuta, magahit na, sudlanan, nabuwak na, so na mga tipaka. Og usa ka tipaka sa kolon aron pagkagi sa iyang kaugalingon pinaagi ni ini. Og siya milingkod diha sa mga abo. Common kayong pulong kagis, kay wa ko kabalo kagis, but to scrape. Magsulay siya mag-abri sa mga boils aron magawas na. Kanayan kahimtang, dayon nagsamot pa. Tanawang verse 9. Ang pagtuo sa iyang asawa napakyas na. Then said his wife unto him, Dost thou still retain thine integrity? Curse God and die! Unya mingon ang iyang asawa nga to kaniya, ikaw ba sa gihapon maghupot sa imong kaligdong? Tungluha ang Diyos og kamatay. I think daghang tao wala nakasabot sa pulong sa iyang asawa dere. Wala siya nasuko ni Job. Nasuko siya sa Diyos alang ni Job. Sayang pagbati siya naghuno na, dili ko makatuo nga ang Diyos nagtugo ni ini nga mahitabo sa akong matarong nga bana, mas maayo kung mamatay na ka mo ikya sa imong pagantos. She was not yelling at Job, she was angry at God. Dayon ang tulo ka higalat ni Job niabot aron muhupay kaniya. Look with me at Job chapter 2 verse 11. Job chapter 2 verse 11. Kung nasa amen? Now when Job's three friends heard of all this evil that was come upon him, they came every one from his own place. Eliphaz the Temanite, and Bildad the Shuhite, and Zophar the Naamathite, for they had made an appointment together to come to mourn with him and to comfort him. I'm going to read just that last line of a sign. Tungod kay sila sa tingog mihimo og pagtakda sa pagato aron sa pagsubo uban kaniya, o garon paglipay, or we could say paghupay kaniya. And I want you to notice, mayo ang ilang plano. Mayo ang ilang katuyuan. Look at verse 13. So they sat down with him upon the ground 7 days and 7 nights. And none spake a word unto him, for they saw that his grief was great. Sa ingon sila milingkod uban kaniya diha sa yuta sa 7 ka adlaw o 7 ka gabi. Og walay usa nga misulti og usa ka pulong ngadto kaniya kay ilang nakita nga ang iyang kasakit dako kaayo. Then finally, after 7 days and 7 nights, in all that suffering, however long it was, pipila ka simana basin, Job finally broke. Nahugno na ang iyang pagtuo. Ug ang tanan kasakit sa iyang kasing-kasing nag-awas na og misugwa gikan sa iyang bakbak. Tanaw ang Job chapter 3 verse 1. Job chapter 3 verse 1. After this, pagkahuman ni ini, nawala na iyang katigayunan, nawala ang iyang pulo ka anak, nawala na ang iyang mayong panglawas, nawala na ang suporta sa iyang asawa. Dayon 7 days ug 7 nights. After this, opened Job his mouth and cursed his day. Pagkahuman ni ini, si Job mibuka sa iyang bakbak og mitunglo sa iyang adlaw. The word his day, iyang adlaw, is like we do it in Visayan. It means the day of his birth. We say, kini ang imong adlaw. It means birthday, right? That's what it's talking about. Job means that Job cursed the day that he was born. Si Job nagsulti, gitunglo man gayud ang adlaw nga ako na tao. Mas maayo pa kung ako wala gayud gipanganak. That's what he's saying. And throughout Job chapter 3, that's basically Job saying. Magsulti siya balik-balik, mas maayo pa kung namatay ko diya sa tagwangkan sa akong mama. Mas maayo kung natao ko dayon namatay dayon. Tanong verse 11, just one illustration.
Job chapter 3 verse 11. Job chapter 3 verse 11. Why died I not from the womb? Why did I not give up the ghost when I came out from the belly? Nganong wala man ako namatay gikan sa tagawangkan. Nganong wala na ko itugya ng espiritu sa dihang nigawas ako gikan sa tiyan. I wish I'd never been born. Nanginaut ko, what good ko na tao. Job was having a real bad day. Ang iyang pagto napakyas na. Nahugno na. And his 3 friends were shocked. What good sila nag-expecta niya na gikan ni Job. What good sila nakakita ni Job nga ingon niya na. Sa ilang nakita si Job kanuna, likon kaayo diya sa iyang pagto. Apan karon, kinsa man eh. Dili kini ang Job nga nailhan sila nila. Ang tigbalig-on sa uban, mauna ang nahuyang. Ang tigbalig-on nahimo ng maluyahon. And watch me now. When Job's faith failed, Job's friends didn't know how to deal with it. Wala sila nahibalo unsaon pag-atubang niini. O diha sa ilang pagka-ignorante na sayop gayud sila. Imbis sa pagsulay sa pagpalig-on sa iyang pagtuo, sila nagsugod og saway sa iyang kaluyahon. Let's look at our text verses. What did Eliphaz say after Job cursed his day? Sa diya sila nakakita nga napakyas na ang pagtuo ni Job. Nagduda siya sa tanan kabayan sa Diyos. Nagduda siya sa gugma sa Diyos. Nagduda siya sa kaayo sa Diyos. Nagduda siya sa kaalam sa Diyos. Tanaw ang gisulti ni Eliphaz. Job 4 in verse 1. Then Eliphaz the Temanite answered and said, If we essay to commune with thee, wilt thou be grieved? But who can withhold himself from speaking? Unya si Eliphaz ang temenhon mitubag og miingon, Kung kami mosulay sa pagpakigsulti kanimo, ikaw ba maguol? Apan kinsa ang makahimo pagpugon sa iyang kaugalingon gikan sa pagsulti? Here's what Eliphaz is saying, kung kami magastori nimo, masamok baga? I hope not, because I have something I need to say. Nagayud ko ikasulti nimo. That's what he means when he says, kinsa makahimo pagpugong sa iyang kaugalingon gikan sa pagsulti. He's saying, I just can't hold it back. Dili ko makapugong, kinahanglan ko mo istorya. Who can withhold himself from speaking? Hey Eliphaz. Hey Eliphaz, paminaw. Ako makatubag sa imong pangataan na imong gipangataan na kinsa ang makahimo. I feel like it's missing the word sa. Makahimo pagpugong. I feel like it needs sa. Kinsa makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon gikan sa pagsulti. Eliphaz, paminaw! Ako si Pastor Mike, mataw ko dugay-dugay pa. Paminaw, nakoy tubag sa imong pangatana, Eliphaz. Turn to Proverbs chapter 10 verse 19. Naitubag sa pangatana ni Eliphaz. He said, Who can withhold himself from speaking? Nakadung ko sa imong mga pulong o kinahanglan gayud ko mutubag sa imong kabuwang. Proverbs chapter 10 verse 19. Kini ang tubag sa pangatanan ni Eliphaz. Who can withhold himself from speaking? Proverbs chapter 10 verse 19. Kung nasa amen? In the multitude of words there wanteth not sin. That word want is kulang. There wanteth not sin. But he that refraineth his lips is what? Wise. Diya sa kadaghan sa mga pulong, wala nagakulang og sala. Apan siya nga nagapugong sa iyang mga ngabil, maalamon. Eliphaz, kinsa makapugong sa iyang mga pulong? A wise man. Ang uskataw nga maalamon. That's what it says, doesn't it? He that refraineth his lips is wise. Siya, ang maalamong nga tao, siya ang makapugong sa iyang kaugalingon gikan sa pag-istorya. Can I say this morning, listen to your pastor, kung nailaing tao nga na'y bad day,
Dili ka kinahanglan mo paandar sa imong baba. Kitang tanan mag-feeling nga maalamon samtang ang lain ang naglusod. Kung nahibloon sa problema niya. Pero kung natay problema, wala tayo kay, wag ko kabalo! Di ba? Pilingon gyud ta diyan sa panahon sa kalisod sa uban. Ako kabaloon sa problema nimo. Di ba? Christian, listen to me. Bisang kinsa makayaw-yaw. Bisang kinsa makayaw-yaw. Apan, gikinahanglan ang tinuod nga kaalam sa pagpugong sa imong mga pulong. Let's keep reading. Look at verse 3. Behold thou, Job, hast instructed many, and thou hast strengthened the weak hands. Thy words have upholden him that was falling, and thou hast strengthened the feeble knees. Tanaw, ikaw, mipaymangno sa daghan. O ikaw, mipalikon sa luya, nga kamot. Ang imong mga pulong, mipabarog kaniya nga nagakatumba. O ikaw, mipalikon sa huyang ang mga tuhod. Kamong batano, next about huyang, di ba? Luya. So Eliphaz looks at Job and says, Job, I gotta say something. Ako ay kasulti. Di ko makapugong. Ikaw ang nakatabang sa daghang tao diha sa ilang panahon sa kalisod. I know that. And then look what he says in verse 5. But now, it is come upon thee. So here's what he's saying. Job, kung ang problema niya sa uban, ikaw nagdagan ni tabang nagpalikon niya. Dayon ang problema niya na kanimo, ug unsa na itabo. It is come upon thee, and thou faintest. It toucheth thee, and thou art troubled. Apan karon kini miabot nga na kanimo, o ikaw naluya. Kini nagatandog kanimo, o ikaw nasamok. Do you know what he was saying? Here's what he's saying. Job, I am so disappointed in you. I thought you were a good Christian, but now I realize you're weak. Naghukom siya sa tibok kinabuhi ni Job, diya sayang bad day. I'd like to say that's not fair. Kung si Job ang nagtabang sa uban diha sa ilang panahon sa kalisod, dayon ang kalisod midanga gayud sa iyaha. Doesn't it make sense that somebody would help him? But does Eliphaz come and strengthen Job? No, nagsaway. Job, I'm disappointed. I figured out what that word disappoint means. It's hard to define in Visayan. Disappoint means nahugno na ang imong pagdahom. Naka-expectation og nahugno na. Job, nagdahom ko, nga likon ka. Karon nakakita ko sa kamatuoran. Maluyahon gid ka. I thought you were a good Christian, but now I see the truth. Tigpakaron ingnon lang ka. How often do we do that to somebody? Siyang nagpalig-on sa uban, dayon sa adlaw sa iyang kaluyahon, imbis sa pagpalig-on kaniya, magsaway mi kaniya, ay, I thought you were strong. Guess not. That's the attitude of Eliphaz. You pretended to be strong, Job. Nagpakaroningnong ka nga likon nga nagasalig sa Ginoo, pero karon makita na gayon imong tinud batasan. Pagkamaot niya nga klase sa hunahuna. Ang paghukam sa tibok kinabuhi sa tao, diha sa adlaw sa ilang katalagman. Maluya na ang pagtuyo kanila kay nadangatan o gidangatan. Gidangatan siya sa dakong problema, and we judge their whole life. Yeah, I knew it. You're a hypocrite. See, Pastor Mike, how do you know he was calling him a hypocrite? Yun sa nimong paghibalo nga siya nagtawag si Job ang hypocrite. Tikpakaroon ni nun. Go to Job 4:7. We just looked at verse 5. Skip down to verse 7. Job 4:7. Kung nanasa, amen? Remember, I pray thee, who ever perished being innocent? Or where were the righteous cut off? Even as I have seen, they that plow iniquity and sow wickedness reap the same.
Hinumdumi ako naghangyo kanimo. Kinsa ba ang nalaglag ingon nga inosente? O diin ba ang mga matarong giputol? Bisan ingon sa akong nakita, sila nga nagdaro og kadawtan og nagpugas og pagkadawtan nag-ani sa ingon. Job, ang tanan tao nagatuo nga matarong ka. Pero karon ang kamatuoran nabutyag na. You're a hypocrite. Ang problema sa imong kinabuhi, nagpruweba nga ang tanan imong buhat sa Diyos dili tinuod. That's what he's saying. I'd like to say, ang panahon sa kaluyahon, wala nagpruweba nga si Job o sa katigpakaron ingnon. Ang panahon sa kaluyahon, nagpruweba lang nga tao ra gyapon siya. Ang pinakalig-ong nga Kristohanon, tao ra gyapon. Look at Job chapter 5 verse 3. Si Eliphaz nagastudi gyapon. Somebody remind me, unsa bago pa nahitabo sa anak ni Job? Unsa nahitabo sa anak? Bago pa. Pasim 1 or 2 weeks lang. Namatay sila. Giyunsa. Tornado. Ang akong dad nagpost sa video. Tornado dito sa Midwest sa US. Nagdako nga warehouse, it tore the roof off. Nagkuha sa tibok trailers, 53 feet long ang trailer. Mas dako kay sa bisan unsay container diri. Diri 40 foot long ang container. Picked them up and threw them. Ang tornado, ang Biblia nagyon, a wind struck the four corners of the house. Kanang hangin nga tuyok-tuyok. That's a tornado. So kung ang tornado nagtumpag sa balay, unsa nahitabo sa anak ni Job? They were crushed. Ang atop, nadugmok sila. Look what Eliphaz says in Job 5 verse 3. I have seen the foolish taking root, meaning taking root is the idea of nag-start sila nga mouswag. Ang kahoy na naigamot, di ba? Taking root means ang sinugdanan sa kauswagan. But suddenly I cursed his habitation. His children, the foolish man, his children are far from safety, and they are crushed in the gate. Neither is there any to deliver them. Ako nakakita sa buwangon nga nagagamot, apan sa kalit ako mitunglo sa iyang pinuy-anan, ang iyang mga anak halayo gikan sa kaluwasan, ug sila nadugmok diya sa ganghaan. Niya dunay bisang kinsa nga mupalingkawas kanila. So he's saying, Job, buwangon ka. Unsang ebidensya? Tanaw unsa nahitabo sa imong anak. Unsay klase sa batasan niya na? Listen to your pastor this morning. The message is very, very simple. Are you ready? A bad day doesn't make a bad Christian. A bad day doesn't make a bad Christian. Kitang tanan na bad days nga maluyahon na ta diya sa atong pagtuo. But a day of weakness doesn't make you wicked. Here's the statement. You ready? Sometimes the strengthener needs to be strengthened. Usahay ang tigpalig-on nang hinahanglan nga palig-onon. Ganahan ko nga kanak gayurang batasan ta sa atong simbahan. I want us to be a strengthening church. Kung tao mo sulod sa church, maluyahon na diha sa gubat, whether they're weak because of mistakes they made or they're weak because of satanic attacks or tungod nailaing tao nagmaltrato nila bisan unsang rason. Ganahan ko nga kini nga simbahan mahimong uska lugar diin ang mga tao palig-onon. Why don't you decide today that when someone else has a bad day, that you will strengthen them, not criticize them? Magpalig-on ka nila, dili magsaway nila, magyaw-yaw. Pray for them, love them, strengthen them. Kana atong gikinahanglan sa atong church, strengtheners. Can I encourage you, when you come to church, listen to me now, come to church as a strengthener. Are you ready? Are you ready? I have some advice.
When you come to church, smile. Doesn't it make you feel better when somebody smiles at you? Just a simple, sincere smile can strengthen somebody. Hey, when you come to church, join in the service. Magkanta nga kinasingkasing. Say amen when the preacher says something you believe. Walk up and shake the visitor's hand. Mayong buntag, kamusta ka? Come to church to be a strengthener. Bring joy to church with you. Aron mahimong ka blessing sa uban. Do you know what Job's friend's problem was? Wala sila nakasabot sa iyang pag-antos. O ikaw pod wala kabalo sa pag-antos sa mga tao nga mosulod sa church karong buntag. Wa ka kabalo unsa gitago siya sa iyang kasing-kasing? Niya sa iyang kasing-kasing. You don't know the hurt. Wa ka kabalo sa kasakitan nga gipas-an sa tao tapad nimo. Do you know what we need? We need Christians who will be like Job, strengtheners. Not like Eliphaz, Bildad, and Zophar. Tigyaw-yaw. Why don't you decide, I want to be a strengthener at Truth Baptist Church. I want to bring joy into the church and be a blessing to others. That's what we need. Kanatong gikinahanglan. Can I ask you this morning? Make a conscious decision to be a strengthener. You say, well, Pastor Mike, usahay, ako pud maluyahon. Tinuod. Og diha sa imong panahon sa kaluyahon, naglaong ko, nailain mo tabang nimo. Pero, kung ikaw mo sulod sa church, the best thing you can do is set aside your struggles and love somebody else. Ipadaplin ang imong kalisod aron mahigugma sa uban. And you will find healing in loving others. Can I challenge you today? Be a strengthener instead of a critic. Now, I'm not trying to fix a problem this morning. I haven't heard about criticism. Wala ko nakadungog. If I had heard, I would tell you, but I haven't. Wala ko nakadungog ay daghang chismis. Basin na pero ako wala kabalo. Can I challenge you? Be a strengthener. Tigpalig-un sa uban. Smile, be happy, love people. Every head bowed, every eye closed. Dugo na mga ulo, piyong mata.